Kuya kanang unsa may kitan-aw na to diha? Wala kay kita kuy. Tara oh, manggahan. Wow. Nga pa din ay bunga. Naanay bunga, ilana nang gi-sprayan tong ngayong adlaw, mamunga na na ron. Yang kasakpan punta diha be, mga sakata diha. Dili lagi ta motsakpan ka mga maro na to, masakpan ba rito? Lami pud ikaw og mangga ba. Kay oh, green green. Tura oh, naay bunga oh. Wala na giday oh, unsaon? Kasi nay makita sa tuwa diri kuya. Wala man guro. Mingaw naman diri kuy. Tara ato na kita kita. Dere, dala tayo food trip. Tara, tara. Kuy, kuy, makakita kuy. Manggahan man ni kuy no. Alain pog durian nga manggahan man ni diri. Magalit na mangga. Tara kuy, ito na to mangga kuy. Saka ni. Ikaw saka, kabalo ka mo saka? Ya, saka mi. Okay, nainay kuya. Kasi mo tanaw, bisig niya kita. Asa man ito? Dira kuya, na nakukuha kuya. Ha? Asa man na? Mangga, mangga, isa naman na. Wala na isa, pangita pa daw kuy. Napay isa diri kuya oh. Pero gipaak man ni kwaknit. Pwede na ni. Ayun ako, gipanakan man nagkwaknit, basig makubid ta na. Dili manggod kadugay natong kubid ato lang kuning hiwaon. Ah, hinuon pud koy, pwede man pud na siya lapuan daan. Mo gani no. Bantay-bantay niya kuya, basi nay makita sa tuwa. Ato na niyo. Eh. Bantay-bantay lang ko diri koy, basig nay mo abot. Pagkinta kang manggahan diri bay. Ah. Lami ate ko sa manggahan oy. PC oh, dahon. Linis na. Eh, yatisa oy. Tuma na sa oy bag-om gunalibang ba? Kami ay kaog mangga oy. Sakto na ako sa manggahan ba. Uy. Naa naman sa diri mga Piat City oh. Yatis nanguha sa dig mangga ba? Antuon ko ni bi. Hoy! Ay! Isa man nga ay sakit-sakit mahagbong po na style mo diri. Ay, sakit-sakit niya nagunsa mo diri. Nagkuan mi dams, nagtaguanay. Kuy no. Oh, nagtaguanay mi dams kanang apil ka. Nagtaguanay, nagunit pa lagi mangga si William eh. Alangan nalabyan mo na mo, sayang pud kayong matagak ra. Patay mo duway, tugan tamusta iya diri. Ayaw pa may tugan dams, nagtaguanay raman mi ni Jikoy diri good. Ah, di gyud, nanguwa gid mong mangga diri. Ayaw tugan dams. Naa pa biya ko nakit-an diri duwa oh. Lo, lamian ang mangga uy, balbangaan man kayo. Nga lami jud kining mangga dams, balbangaan dams. So, libre ra pag yun, unsa man mangayo kani dams? Tikatikon ko ninyo. Di ko mangayo ana, itug-an lagi mustag iya diri. Dam, Tugan kaniya koy. Ayaw pag may tugan po doy. Ano pra na mo koy? Unsa rin panguaon ninyo? Tugon. Wala na kilin mangga da koy. Napa ko isa diri ya, tulo na tanan. Ihatag na to ni siya. Sige koy, hatag na nato na. Sa mangga diri. Hatag na koy. Dadam to. Ang tanan no. Sure mo na. O sure mi, dili mo tugan. Pantay bitaw. Ayaw na tugan. Ayaw jud mi tugan dam sa. Kumuha na ng mangga. Mabusog na kana dam. Sakto na ni skuha. Sige, ato sa mi magtiwas sa mi og kanang taguanay. Sige. Lagi na akong Piat City oh. Salamat. Tuhan mo jud bunga sa mangga oy. Ubay-ubay na jud gasto aning mangga ba. Oh, green green ra bunga ba. Isa. Isa man nagkaog mangga dira. Ay, dami sa mangga oy. Kalamig jud sa mangga. Lamig yung mangga. Uy, balbangaan kayo. Nya asa pa gikan na na? Siyempre sa punuan. Isa. Kabalo ang kisay tagian eh. Ay wala kanila bay raman ko diri. Ah, naglabay. Ila-ila day ko. Wala tagiya sa manggahan. Na imong ginakawatan. Oh, pinulitan ko ni boss oy. Pinulitan, bag-ong kuha na oh. Ikaw yung tigpangilabot diri ha. Boss, dinatag lang ko sa kuha boss, di mo ko nakuha. Ah, wala, sabay ta. Huli ta. Tara, tara. Wasan mo.